Morning. Nining time, mga guys, niya ako sa Buhiko. Buhiko Dos. Hagna, guys. Doon ako problema, guys, kabahin sa amo ang kuryente. Busa niabot ko ning dapita, guys, kay may reklamo ko. Akong ireklamo, guys, nga gamay ra kog kabayran. Duro na sila katawa, guys, kay kasagara mo reklamo kuno sa ilang opisina kana kunong mga tao nga dagkog bayronon diya ag ako gamay bayronon mo hinoy gireklamo, pero wa sila kasabot sa ako ang side, guys, nga basin unya o simba ko magpenalty ko imbis kay gamay ra kog bayronon, mudako na niya pud akong problema. Busa niadto jud ko sa Buhiko ani, guys. Og tuod man nahuman jud ako ang problema. Ang ako ding meter sa ni, guys, wa na mudagan. Nahibong man gud kog dako, guys, kay ang bayronon kasagaran 500 plus. Unya sa buwan sa Enero inay kay ga cleaners mi kay ga buhat ni og sakayan sa akong anak. Ang bayronon 5 pesos naman hinuon. Sa sinugdan to, guys, inanay-inanay, 100, na hantod ni 6 pesos, hantod na 5 pesos. Mao nang niadto ni jud Buhiko ani, guys, kay murag lain na jud ni kubaan ako pag-adyo. Mao lagi. Dako ko gibayran, guys, pero sag dinalaman kay anis lang gyud ko, guys. Mao to nga akong nabayran ani, guys. Ni back og 6 ka buwan ba to, guys? 6 ka buwan ni back og bayad tani. So ang ako ang nabayronon, guys, ni kabat jud og 3 mil kapin sa Buhiko. Mao na nga kung kinsa kadtong may susama sa akong problema, guys, nga nagkagamay ang ilang bayronon tungod ka kay ilang kwentador wa na motuyok, idali jud nag-adto dito sa opisina sa Buhiko, guys, kay aron dili gyud ta mapinaltihan. Kay kung unya-unyaon ninyo, guys, na simba ko og moabot ang panahon jud nga divide, i-multiply na hinuon nagkadaghan na mura. Mao na nga nagpaambit lang po ko, guys, ako ang problema kabahin sa Buhiko o kakuhaan kinig mga maayong pagtulunan ngadto sa uban, guys, nga di jud magpasagad sa ato ang mga balayronon. Ato jung tan-awon, atong sutaon kung pila nay ato ang bayronon aron maampingan jud nato ang ato ang pag usa sa mga membro sa Buhiko. So guys, dinhi ra ko kutob, guys. So shout out sa tanan sa akong mga followers, sa akong mga viewers, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ako moingon, bye-bye.